Ato i-check magigala mga empleyado sa Cebu City Hall posibleng white charter day bonus gikan ni katropang Cristel Joy. Filler ka. Live report. Gipunyag ni Cebu City Mayor Nestor Archival karong adlaw Pebrero 16 tuig 2026 nga posibleng way madawat nga charter day bonus ang mga empleyado sa City Hall karong tuiga. Kini tungod kay base sa iyang nadawat nga report sukad niadtong Enero hangtod Disyembre tuig 2025 adunay kakuwang sa pondo nga 91 milyones pesos. Kung way savings ang LGU, walay kakuhaan og pondo para sa bonus sa mga empleyado. Subay niini, kung ipugos ang paghatag og bonus, posibleng mo-issue ang Commission on Audit og Audit Observation Memorandum o AOM, Notice of Suspension og Notice of Disallowance. Kung kini mahitabo, ibalik ra gihapon sa mga empleyado ang ilang madawat nga bonus. Sa tuig 2023, adunay gi-issue ang COA nga AOM og Notice of Suspension samtang AOM pa lang ang nigawas sa tuig 2024. Sigon pa sa mayor nga kung mogawas na ang Notice of Disallowance, ang tanan nakadawat og bonus sa maong mga tuiga kinahanglang muuli sa ilang nadawat. Hangtod nga di mauli sa mga nipirma nga mga empleyado ang ilang nadawat nga charter day bonus, di sila makakuha sa ilang retirement. Hinuon, anda mohatag og napo kaadlaw nga leave credits si Mayor Archival ngadto sa mga empleyado sa Cebu City Hall. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini inyong katropa Cristel Joy Felerca, XFMU. XFM report.